Gitapok sulod sa covered court sa Tabuan Lasa Municipality sa Basilan ang tanang kafgus og bipat alang sa duha ka adlaw nga refresher training ug orientation sa pagpauswag sa kahanas, self-defense ug responsibilidad. Sa tumong nga madungagan ang ilang kahanas ug pagpanalipod sa komunidad, isip katimbayayong sa militar ug PNP sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga tawo ug pagmintinar sa kalinaw. Gipahinomdom ni Tabuan Lasa Mayor Moner Manisan ang mga kafgus og bipats ang ilang papel ug ang ilang gipanumpaang obligasyon ug responsibilidad sa mga tawo. Gipangunahan ni Police Lieutenant Renan Lanado ang prime mover sa programa nga gisuportahan ni Philippine Coast Guard PO3 Ramjan Sali ug MDRRMO personnel Joaquin Barriola ang paghatag og dugang kahibalo ug taktika ug self-defense. Nagpasalamat ang mga kafgus ug bipats sa mga ahensya nga naggahin og panahon sa pagtudlo kanila tungod kay gawas nga nadungagan ang ilang mga kahibalo, nakatunan usab nila ang kaimportansya sa panaghiusa ug saktong komunikasyon. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.